kay pirti ng uhawa. Akong baba ug tutunlan nagauga. Ug sa diha niinom ko. Nakahuro gayud ako 5 ka baso. Apan kali akong tiyani dakuog. Og nisirit init-init sa akong lubong. Pagkaahak, pagkadaghan nga bagtao, sa may siyang dali-dali kung niadto. Sinagulan man siguro katong tupa. Tunay tubig nga gibutang para daghan. Sa diha niinom ko. Nakahuron gayud ako 5 ka baso. Apan kali akong tiyani dakuog. Og nisirit init-init sa akong lubong. Pagkaahak, pagkadaghan ra bagtao, sa may siyang dali-dali niadto. Sinagulan man siguro katong tupa. Dunay tubig nga gibutang para daghan. Dunay tubig nga gibutang para daghan.